Ani ring adlaw day no is na inianhi sa mga balay kay lagi daw magpa-make up siya. Unya ani mga adlaw bitaw day no kay grabe na ko ka busy ba. Pero lagi kay nang man ko og kwarta day so mo na ipagawas jud ako nagbalik ang ako ang talent sa make up oy. Kay lagi sayang pud ang ako paghibaluha ani nga talent no ug di na ako ni gamiton. Bitaw oy isa jud ni ang make up day no nga napo ko kahibalo ani ha gamay. Kay lagi day sa ako nga piling gwapa day dapat lang jud no kabalo ko mo make up please lang. Muna ubay-ubay pud ang ako ang mga na make upan sa una. Ay dili sa ingong panghambog day no day pero naka make up ko og bride oy. Pero ato mga panahon na day wala pa kay ko nakapokus sa vlog ato day mo nang wala ko yung mga video kasagaran sa ko ang mga gi-pick upan. Pero karon day pag naay magpa-make up na ako day no is ako adyo na siya isalot sa ko ang pagka-busy. Muna akong giingon day nindot yung kay day pag natay talent day kay anytime day is makakwarta dayon ta ba. Muna aside sa mga riban ko day no is mang make up ko usahay. Pero napasad ko yung ibang mga talent day nga ginagmay day nga wala pa pud na ko napakita sa inyo ha. Ay naon sa grabe naman jud ni siya kahambog please lang. Bitaw oy naday ko full video ani no kung giunsa na ko ni pag make up. Dahil ako na sa nagtawd aning sa iyang ulo day nga kaning marag paypay ba ay just me hasta na ilisura ani. Og maora day to no bay mo oy.